Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Nining santos nga misa atong iapil ang mga intensyon sa tanang pilgrims ug devotos ni Senyor Santo Niño para sa mga kalag sa purgatorio o para sa tuwang mga tag-tagsa nga mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Ato usab nga iampo ang kabaguhan or the conversion of all the sinners. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalabas akog dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kaluy-ano ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon, nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang gingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtua kining tinugyanan nga atua sa Sebna, nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari, ug ina siya. Palagputon ko ikaw sa imong katugdanan, ug gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlaw, paanyuon ko ang akong sulugoon, nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong biste, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isawon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya moabli niini ug walay makasira. Musira siya niini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ko dito sa imong balaan nga templo. Pasalamatan ko ang imong ngalan tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran. Sa akong pagsangpit, gipatilinghugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon.
Ang Ginoo hataas, apan nagatanaw siya sa mapaop sanon, ug nakaila siya sa mapahitason, gikan sa halayo. Ang imong kaayo o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, pagkabahandianon gayud sa Dios ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom, kinsay makasabot sa iyang mga paagi, sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa unahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay makahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan, kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, ug mahimong mao karon ang tanang butang pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta dool sa lungsod sa Caesarea Filipo, og didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod, kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo gikan sa kinsang tao,
kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ikhatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong pag-itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan. Malipayong Domingo. Kumusta naman mo? Nagmalipayon. Kay kauban ng inyong mga pinangga, mga hinigugma nga nasa inyohang kilid, naguban para nga magsimba nining adlaw sa Domingo ngadto sa ato ang Ginoo. Mga igsoon, ang ato ang Ebanghelyo karong adlawa nga gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo 16, Kapitulo 16, 13 hangtod sa 20, ninaingon nga nagtudlo kanato bahin sa pagtulunan sa simbahan, about sa simbahan. This gospel teaches us on the theology of the church. Kining Ebanghelyo nagtudlo kanato nga si Simon Pedro nag-ila kang Jesus nga mao ang Mesiyas ang gipaabot sa Israel. O siya mao ang anak sa Dios nga buhi. So mo nang una nga pagtulunan nga si Jesus mao ang gihuwat sa tanang mga tao. Siya ang Mesiyas nga gipaabot sa Israel nga mao ang magluwas kanila. Ug siya mao usab ang anak sa Dios. So si Jesus is not only king, but he is a divine king. And his origin is divine. Ikaduha, si Pedro mao ang gitugyanan sa responsibilidad nga mahimo nga first nga leader sa simbahan. Ikaw si Pedro og ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Nagtudlo kini kanato mga igsuon nga si Jesus pinaagi sa iyahang mga pagtulunan, iyahang gitugyanan si Pedro niining responsibilidad sa pagpadayon sa iyahang mga pagtulunan kauban sa mga apostoles. Iyahang gipiyalan siya. Pero ang mga pagtulunan ug ang leadership ni San Pedro is founded. Adunay pundasyon. O kini mao ang kamatuoran nga gikan mismo sa mga pagtulunan sa ato ang Ginoo nga si Jesus.
Mao kadto nga si Simon ginganlan ni Hesus og Pedro, or in Aramaic, bato, because of the firm foundation that Peter depends on. So si Pedro, ang iyang so Simon gipanganlan siya og Pedro, pasabot ni ana bato, because ang kining bato mao kini ang firm foundation nga mao ang mahimo nga pundasyon sa simbahan nga gusto nga itukod ni Hesus pinaagi kang Pedro og sa iyahang mga apostoles o mga tinun-an. Ikatulo nga pagtudlo mao nga ang Yahweh sa gingharian sa langit nga gipiyal ngadto kang Pedro. So ang tanan nga idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang itugot ni Pedro dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Mao nang kakita ta sa mga simbahan, usually made of rock, no? Nagayoy strong foundation, nausab nga nasa pultahan si Pedro nga nagunit sa Yahweh sa gingharian sa ato ang nagikan ni Hesus sa ato ang Ginoo. The keys of heaven, ang Yahweh sa langit. Mo kana nga sa ato ang usually sa mga stories or sa mga anecdotes in the Christian tradition, si Pedro mao ang maghuwat kanato didto sa langit kay siya man ang gipiyalan sa Yahweh sa gingharian sa atong Ginoo. Mga igsoon, kining pagtulunan bahin sa simbahan gibutyag ni Hesus dito sa Caesarea Philippo. It is in the north of the Sea of Galilee, and this area was in the time of Jesus inhabited or gipuy-an sa mga pagano, no, dili sa mga Israelita. Nagpasabot niini nga ang pagtulunan ni Hesus gibutyag niya dili lamang para sa Israel o sa mga Israelita, kundili iyaha kini nga giabli sa tanan nga mga tao. Ang kamatuoran nga siya mao gayud ang hari, ang Mesiyas, ang gipaabot sa tanan nga katawhan in order to free us, in order to liberate us. In the context of, in the times of Jesus, the Messiah was awaited in order to free them from the Roman oppression. From the Roman oppression. However, Jesus, being the Messiah, was not only inclusive para sa mga taga-Israel, kundili para kanatong tanan. Kay siya ang hari, bala ang hari, nga gipadala sa Amahan, sa Dios nga buhi, aron nga ilho nato nga hari sa ato ang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Isip hari, iya kita nga gihiusa kita niya o giandam kita sa iyahang gingharian didto sa langit. Ug sa unsa mang paagi mga igsuon nga giandam kita sa ato ang Ginoo. Gitudloan kita ni Hesus sa pag-ampo
pagbalik sa Ginoo, pagampo ngadto sa Dios Amahan, pagampo kauban kaniya o giniyahan sa Espiritu Santo. Aron nga magiyahan kita sa atoang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, nga dili mabuhi diha sa sala o sa paghigugma sa kaugalingon, sa kalibutan o sa pagsunod sa tudlo sa dautan or the desires of the flesh. Kundili sa atoang ebanghelyo ni naging mga adlaw, maayong balita para kanatong tanan, para sa giya kanato, gitudloan kita dili sa paghigugma sa dautan ni ining kalibutan, deprived at times of values, or sa kaugalingon or the desires of the flesh, pero gitudloan kita pagbalik to direct our hearts nganhaa sa paghigugma nganha sa atoang Ginoo, no? And to give value sa atoang mga igsuon by loving our neighbors, or to love your family, to love the members of our society, our brothers and sisters. So giusa kita nganha sa atoang Ginoo, pag-andam kanato, pagbiya sa sala, aron nga magpuyo kita sa iyahang kamatuoran o musunod kita. Giusa kitang tanan aron nga musunod nganha sa atoang Ginoo. Didto sa langit, hain siya na una nagpabilin o nagpaabot kanato. Mao kana mga igsuon nga si Jesus wala kita niya biyai after his ascension into heaven. Rather, he appointed Simon or Pedro, which is the translation from the Aramaic word which means rock. It means that we have a strong foundation, mga igsoon. Kinahanglan kitang tanan og firm, solid og strong nga foundation sa ato ang kinabuhi, sa ato ang pagpadayon sa ato ang kinabuhi. Aron nga kita maluwas. Aron dili maguba ang ato ang kalag, ang ato ang kinabuhi. We need a leader, a divinely appointed leader who holds the truth that Jesus gives to his apostles. Kinsa man na? Si Pedro. Nga mao ang una nga leader sa ato ang simbahang Katolika. And on that tradition, after him, dunay ning sunod nga mga church leaders or popes, no? Si Linos, si Clemens, no? Si Titus, until Pope Benedict, Pope Francis, then we have an Augustinian Pope who is Pope Leo the 14th. Still teaching us the same truth, the same nga kamatuoran ng mga igsoon nganha sa pagsunod sa ato ang kinabuhi, that our life must be founded on the gospel of God. Maayong balita sa ato ang Ginoo nga si Jesus gipadala nganhi sa kalibutan in order to reconcile us. Wala kita pasagdi nga mahisalaag. Maingon nato nga dunay second chance or third chance aron nga kita mahiusa
to reconcile our lives in alignment of the teachings of God, which is that Jesus, which is the teachings of the church, aron nga dili kita mahisalaag sama sa mga kanding o sa mga karnero nga nahisalaag, kundili gihiusa kita by the good shepherd who is Christ, aron nga mahiusa kita isip iyahang mga disipulos. Nga andam nga maminaw kaniya ang maayong pastol, musunod kaniya sa iyahang giya sa tuang kinabuhi. And this kaning kamatuoran nga gibutyag ni Hesus nga siya ni Pedro nga si Hesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi, it is divinely inspired, mga igsoon. Si Hesus mismo ang nag-ingon ni Ana. Pasabot ni Ana nga gigiyahan gayod si Pedro sa Dios Amahan aron nga first of all iyang ibutyag sa kalibutan ang ato ang pagtuo nganha kang Hesus nga mao ang Mesiyas, siya mao ang hari ug gitawag kitang tanan ngadto sa iyahang gingharian sa langit aron nga kita musunod sa ato ang Ginoo. Og kung makita ninyo ang mga imahe, mga igsoon, kung unsa ka importante ang pundasyon aron di kita mahisalaag sa ato ang pagtuo, gigamit sa ato ang ebanghelyo karon ang mismo ang pulong ni Hesus pagtimaan kanato sa bato. Pedro as the rock. No? Kung makita kita sa kaning fort of Saint Peter, the Fuerte de San Pedro, pila na katuig mga igsoon nga nagbarug, no? Daghanang mga tuig nga kana nga nagbarug. Pasabot ni Ana nga the foundation is very important in order for us to be safe. Kay mao man na ang gigamit nga ang Fuerte de San Pedro for the city to be safe from more invasions. Or mismo sa inyohang mga panimalay, no? Paningkamot nga mahimo nga simentado ang mga panimalay aron nga maluwas kita gikan sa peligro sa mga bato, sa bagyo or sa sunog, no? Or sa mga what, no? That's why we have to have a secure and safe space. Ang yawi, mga igsuon, unsa man ka importante ang yawi, di ba? Dili man kita mo gawas sa ato ang balay kundili siradaan ang ato ang panimalay pinaagi sa yawi. Kay kabalo kita nga sulod sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay naa ang mga importante nga mga butang ug mga dokumento nga kinahanglan nga protektahan to be kept safe. In the same way, my dear friends, our life must be guided as well, no? Kinahanglan nga protektado ang ato ang kinabuhi ni ining yawi nga gidala ni San Pedro aron nga maablihan nato whatever the treasure is na nang iyahang gitudloan gayud kitang tanan nga naha sa pag-ila sa Ginoo nga mao ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. We believe that Jesus Christ is our Lord and Savior with Peter. Dili bulag ni San Pedro, no? Kundili hiniusa sa pagtudlo sa simbahan nga Katolika. Nga kitang tanan gitawag nga naha sa pagdawat sa kapasayloan, sa kaluoy ug sa gugma sa ato ang Ginoo. We may fall at times, my dear friends. Magkasala. Pero gitawag kita nga na sa tanan sa pagbarog
aron nga pagduol pagbalik sa ato ang Ginoo. Mao kini ang pagtun-an ni Hesus. Gusto niya nga dawat ang Dios Amahan, gusto na nga dawaton ang prodigal son or prodigal daughter aron nga ipabati kaniya nga wala siya pasagdi, andam gayud siya nga mudawat kanato tanan nga sa pagbalik nato sa balay sa ato ang Dios Amahan, kay gusto niya nga mahiusa kita nganha sa gingharian, ug dili niya gusto nga kita nga magpabilin nga gigutom kay wala kita na-satisfy sa ato ang gikaon nga dili mao ang gihatag sa ato ang Ginoo. Dili niya gusto nga kita bation nga mag-inusara because we are autonomous or we make ourselves independent from the one who loves us and who saves us and who keeps us safe, and that is God. Gitudluan kita mga igsoon nga gigugma kita sa ato ang Ginoo ug siya andam kanunay nga modawat kanato sa ato ang pakigiusa nga na sa pagtulon-an ni Hesus aron nga mahiusa kita nganha sa gingharian sa ato ang Ginoo. Og isip katapusan mga igsoon, akong giawhag ang tanan nga mga amahan nga ania dinhi karon. Kung unsa ka importante ang inyuhang role as the foundation of the family. Sa paggiya sa inyuhang mga anak, nga na sa pag-ila sa Ginoo, nga mao ang magluwas magiya sa ilahang kinabuhi, ug mao ang magtudlo sa unsang paagi ang paghigugma sa ato ang Ginoo. You have the responsibility, no, to be in the local homes, in the local, maingon nato nga domestic church, to be gipiyalan sa ato ang Ginoo, pagtudlo sa inyuhang mga anak, to be the foundation of your homes. That's why it's important for you to pray together with your family, either the mother or the father, to lead in prayers, no, before meals, to lead the prayer of the rosary in your homes, for your family to be kept safe from evil or from harm, no, to guide your children, your sons and daughters into the church aron nga mahiusa abli ang ilahang kinabuhi sa pagtulunan sa ato ang Ginoo nga nagtawag nga na sa pagbalik kaniya, pag nagtudlo sa essence sa gugma, no, and entails sacrifice, no, dili self-love or conceited love, but a love which is sacrificial, a love which is self-giving, pagtugyan sa kaugalingon, o usab to guide your children, your family into the sacraments. No? Malipay ko kung ang husband, ang banag, ang asawa, kauban ilang mga anak, moduol sa sakramento sa kumpisal. No? It means that you bind yourself, no, to the teachings of the church. Giusa ninyo ang iyuhang kaugalingon, kauban si Pedro nga nagpuput sa yawi sa gingharian sa Ginoo, gikupot ninyo ang inyuhang pamilya, ang inyong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, mga kasing-kasing kalag nganha sa ato ang Ginoo. That's why it's important for us, my dear friends, to have the guidance, ang giya nganha sa panimalay, hain kini ditugyan sa Ginoo in the domestic sense nganha sa mga amahan o sa inahan. And for the church, mao kini si San Pedro. Siya nahimo nga una nga leader sa simbahang Katolika, nga mao ang nagbutyag. He became a missionary of our Lord Jesus Christ, even offering his life, no? Wala niya biyai ang pagtulunan sa ato ang Ginoo, kundili
He stood firm. He committed. He gave his life and he sacrificed even his life. No? Mao kana ang gugma, mga igsoon, because of his love for Jesus, because of his love for God. That's why, my dear friends, let us continue to pray for our current Pope, Pope Leo. Please pray for us also, priests. Iampo mininyo. Iampo ang mga madre o ang tanan nga mga relihiyoso nga mingsulod sa tuang Ginoo. And I hope nga pinaagi sa inyuhang example, mga amahan o mga inahan nga nasa pagtugyan sa Ginoo, nga nahiusa kamo nga nasa gugma, inspired by the love of God, nga nag-flourish ang inyuhang pamilya because of respect, because of generosity, no, because of humility, o sa paghinigugmaay sa matag usa. Your children also will be inspired to serve the church. Unaw ta nga na ay magmadre o magpari sa inyuhang mga anak, no? Musulod nga mo-serve sa ato ang Ginoo. Kay walay lain nga kagustuhan ang ato ang Ginoo kundili mahiusa kita nganha kaniya. So let's continue to pray for our Pope, to pray for our church sa ato ang simbahan, and to unite, husahon gayud kanato ang ato ang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon nganha sa pag-ampo sa matag usa, pagpadayon sa pagsunod sa ato ang Ginoo, pagbugkos sa ato ang tanan nga magsunod sa ato ang Ginoo, to serve, pag-alagad sa matag usa. Kay mao kini ang kagustuhan sa ato ang Ginoo, sama sa pagpiyal niya kang Simon Pedro to accomplish his mission here on earth. Not bringing one's own word, but bringing indeed the teachings, the truth, and the teaching of love nganha gikan ni Hesus o kanunay nga hiniusa sa kamatuoran, sa kinabuhi ug sa dalan sa ato ang Ginoo. God bless you all, mga amahan ug mga inahan, o kung balikon padayon nato nga hiusahon ang ato ang tagsa-tagsa ka mga panimalay nga na sa pag-ampo, pag-ila sa Ginoo nga hari sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Amen. Palihog manindog. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong nga adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, gikan didto mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambihan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sama kang Pedro, makailaon ta kita kang Hesus ug mosalig nga ang Dios mamati sa mga pag-ampo nga atong ihalad. Mutuaw kita, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan mutubo ug mulambo matag adlaw diha sa pagtuo ug sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan kanunay mahuna-hunaon sa ilang katungdanan sa mapaubsanon ug matuohong pag-alagad sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo.
nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halawom nga pag-ila kang Hesus makaangkon og hait nga salabutan diha sa balaang kasulatan ug sa mga pagpanudlo sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa order ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapusladon alang kanato nga ang halangdon Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa mga kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga katuyuan sa atong Santo Papa karong bulana, nga diha sa mga lungsod ug dakbayan diin dali makita ang pagkawala, hiilhi ug ang kamingaw makakita ug bag-ong mga paagi alang sa pagpahayag sa ebanghelyo, aron makabaton kita og mga mamugnaon nga paagi sa pagtukod sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga nanag-anto sa trahedya sa hinanaling kamatayon, ilabi na sila nga nangamatay ug walay tagtungod nga muhipos kanila, makadangat sa langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawaton nunta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kampo alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan alang sa hatag kasalanan sa libog niya sa Kristo. O Ginoo, kining santos nga misa magadalawon ta nga ri kanamo sa imong panalangin ug magaglang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat ug gipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios iyang gihubo ang iyang himaya ug pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo didto sa krus ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi nga walay katapusan alang sa tanan nga nag-alagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta ug nagdaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang pagitapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mapasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bawtunhay nga kasabutan ang dugo ngay ula kaninya ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo, among Papa ni Alberto, among obispog sa tanang mga pari.
Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila, ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagawong nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuon. Dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw. Ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Hesukristo nangingka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natay kami sa imong kalinaw, kahiusay ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Igsoon ko ni Kristo, ipakita ta ang pag-inigsoonay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lapangay, palawat na ni mo, kapanipamunan lamang, maayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kanino ninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug Espiritu Santo. Lakat kamo sa kalinaw aron pagigugma o pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mayong Domingo kanatong